Kaniyo? Ay, Kani-gani mo itutpay kay dagko ka na imong ngipon. ay lagi ba? Ayo, Oh, kung ang pwede mangutana, saman? asa dapat ila ko ang nila Jisa ba? Jisa? Oh. Ano man? Naman? Kay siya manggod ang tanging pag-asa sa ako ang kinabuhi. Ha? Para mawani ang sumpa nga akong gidala. Ikaw gisumpa? Oo, Gisumpa ka nang nga? Oh, mao na yung ani akong naong kay gisumpa man ko. Sa tinod-anay lang mga ate. Gwapo gyud kay ko nga prinsipe. Asa dapita ka gwapo ni mo? Asa ang gwapo? Makitaan ra ninyo. Og makita na nako si Jisa, makita na ko ang ninyo ang tinood na kong hitsura akong kagwapo. Kay ang solusyon na yun, kiss sa true love. Si! Kiss ni Jisa nako. Nangandoy po doon ka no? Uy! Di na maibog si Jisa ni mo, oy! Ay, what kay ba yung anak ba sa kay siya man sad ang gipangita nakita sa bulang kristal ba? Sa bulang kristal. Unsa na Mamao ang ako ang makakiss. Ah, nahulog ikaw ang prinsipe! Ako ang prinsipe nga nagrino ko sa Batilya, Kulapo, niya nakagawas. Uy, anong ipagawas, mamang ka? Gitagay man nilang Kulapo. Niya nakahinahinay ko gawas. Kaya nangahubog namang mga buwang. Hoy, di lagi na maibog si Jisa ni mo. Bisag na Ah. prinsipe. Tanaw lang na to. Prinsipe kas mga bake. Unsa man? Dili. Sa mga kamprag. Ay, mo. Ay, orgo ni. Sige, mo bukal-bukal. Makakita lang ko sa akong kagwapo banhay magpakilooy mo. Ha? Asa man taon doy? Asa ka? Asa ang balay ng Jisa? Di lagi na maibog si Jisa ni mo. Kay ngano? Pati kay kag naong lagi. Jisa gwapa kayo. There's the book by Escobar. Ha? There's the book by Escobar, ha? Ha? Bird of the same bird is the same bird. Asa la Jisa ba? Kaya ang pag-kiss na lang nako. Pag-kiss na, makita ninyo akong kagwapo. Sige. Ginoo ko. Gwapa ba ka lang naong nga? Makita ninyo. Ali, ato na lang sandal o ni Gisa taraon ganato. Ako ang prinsipe sa kahayag. Padong na lang ngit-ngitran. Kuyugi ko, Asa man ni hayag in taon na na? Miya pa ko Kuyugi. naong nga. Kuyugi ko. Kaya ate la Jisa ba? Hala. Dako Ah. ako nagpamitay agtang nimo dong. Partner siya sa sumpa. Partner siya sa sumpa. Katong tiguang nga nagsumpa na ko ba? Si Jisa ragit sila. Dugay na kay gikam pa ko 1987. Pero feeling mo Sumpa. kisan ka kan Gisa nang tsura ah? Oh. Nga tanawa Jisa, oh, mura man taon Ako ka. ang gwapo man kay ko nga prinsipe. Lambot ni mo laway. Baki lagi. Kuyugi ako ba? Sige ba? Kuyugi. Nisa na. Kuyugi na. Kuyugi. Ra. Lagi mo ay. A few minutes later. Jisa! Prinsipe ni mo, ngita ni mo. Uy! Pagkagwapo sa akong prinsesa. Mao din ang prinsesa. Sakto dyan ang giingon na itong mananambal diyan nga kanang gwapo kayo mo kiss na ko makakita na mo sa akong kagwapo. Uy, Wait Jisa. lang, kinsa ni? Ngita ni mo prinsipe. Imo kun prinsipe ko no, ikaw kun Ako si prinsesa. Prince Sario. Ah, Si Prince Sario ko nga gisumpa. Wala na ka kainomdom pero ang espiritu sa akong prinsesa sa una ni Sod ni mo dire. Jangan nung ni alimang ka. Di ka ba kukot na bato dahil? Nagbarko na ko diyan kay. Ikaw man itong mananambal dito nga ka ng taga-dirigid sa kutkuton ang ako ang prinsesa. Kamaklis na ko. Ay, ikaw ba? Sus, joker siya. Dili ko joker. Dili ko day. Ay, mong naon ba? Marag clown. Gani mo ni day. Sumpa gani day. Sumpa. Oh, nyak. Wait lang. Unsa man ni ngalong ni ari ka diri unsay tuyo nimo ba? Kisa ni mo ang akong toyo. Kiss nako. Para mawagtang ni akong sumpa. Dili Kiss ni nako. magawa sa akong Kiss ipon. nako. Wala laing babae dira nga Dili. dapat mo kiss nimo. Dili ikaw man gyud. ikaw jud lagi, ikaw jud mo Ikaw kiss man ang niya. nakita dito sa parang utong bulang kristal ba? Oh. Kita kay ka dito ay. Ay, kaya siya. Asa ba ninyo kuliti? Ay. Mo Ay, ganito. nagianan na ko sila dito. Abi na ko ipulit kanila basa basurahan. Di ka ba ko kutabato day? Kutabato. Ay, kutabato. Oh. May naram day ka diri. May ganin ako na. Sure juga imong naong dili na. Bapo yung ko day. Gopo.
Gwapo yung ko. May mo na akong friendsaryo. Seryo, og kisan tika. Oh, kisa. Ay, be, kisi ko na dito, be. Eh, ikaw na, Ay, be. ika na ang kisa. True love Ah, ko unsa siya. ni kagwapo niya? Asa mo ko dapit mo kiss ana? Left. Tips. Left. Basing Si ilaga niya ang keso. Sige, soya na to. Sige lang kay Kita na ninyo ang akong kagwapo. Sige lang kay panit ra masad ni. Pwede naman sabi ni mag-join na kuman. Uy, anyara, asa ka mo keso sa ngipon? Ngipon talit. Sa ngipon. Pag ano, kiss na kayo. Ano, ang sumpa. Ha? Ako lang. Dili ako wala na yung feelings. Oh, ikaw. Ay, feelings pag yatay. Wala pa man to. Uy, ning kon jud yung mga itom-itom nga wagtang. Lagi, pero ang kaning ito mo wala. Tinuod jud ay sa. Uy. Wala ko sa. Gwapo. May pamuntong naon mo sa una, oy. Gwapo pa. Ay, ino. Arang-arang pa to, cute pa to, ngagi. Pakarbla ino tanaw. Oh, Kuwang sa kiss. Kuwang sa kiss, day. Wag ya pa rin Ay, mo bagay ko tayo nato, day. Ano, day? Wag ya po na usap. Wag ya po na usap. Kuwang sa kiss, day. One kiss na.